Ano sa kabutang nga diin mabalaan o mahimaya ang Ginoo, mahimot ang Ginoo kung mauna ang atuan ginaisip ba, Lord, niagyo ko sa balay nimo kay pinili pag kunimo. Pinili ko kunimo gikan pa sa tugwang kan sa kong inahan. Abi nimo sa diya nga si Jesus Christ gipangita ni Maria ug ni Joseph. Abi nimo sa iyang gitubag tulo na kaadlaw gipangita si Jesus Christ. Karon nung sa gitubag ni Jesus Christ sa diyang anak, nagkita na sila, niingon si Maria, anak, anong gibuhatan man minimo anak? Di man ka mananghit, di man po ka muuli. Tulog ka adlaw na, hunana rin bata sa usaya sa itong mga anak mo, masukot pag yun ka. Pero kay, abi niyo sa tinuodan, si Jesus Christ sa itubag niya, anong inyo makong pangitaon? Anhigo ko sa balay sa kong amahan. Muna usay dapat kita, kung kita iagin sa Ginoo, asa may balay sa itong amahan nga mo ang Ginoo. Morning simbahan. Wala kamong mga anak, mga asawa, mga bana. Ayan na mo pag-ingon nga, nganong naman ka diya simbahan? Sa tinuod lang ka na siya, anak na siya sa Ginoo. Ang problema lang ikaw, amahan, inahan, nganong wa man ka diha, kay dili makaanak sa Ginoo. Wala ang tanan mga anak sa Ginoo, sa Ginoo nga atong Diyos nga amahan, naagid sa simbahan. Muna na si Jesus Christ. Wala nga nigid mo din kung mutuo man lang mo anak mo sa Ginoo yun. Di mo muanig din Muna yung sa kapahimutan o kahimutan sa Ginoo, kaya nga naman, kanang samang nga gibuhat ni Jesus Christ, nga mangita man ka muna ko. Anig ko sa balay sa kong amahan, kung ikaw nagtuo nga ang imong amahan, mo na nagpili ni mo, nagtawag ni mo, pinaagi sa grasya. Mo bitaw na importante nga duna tay knowledge aron ang Ginoo mahimuot. Mo na iyang gingon. Mo nang gingon, not by work but by the calling and election. O dili na pinaagi sa pulong ha kundi sa calling. Ingon pa niya diri sa Roma. Not by works, dili na pinaagi sa buhat kini explicar po nako ni sa inyo kay daghang man gyud nagbuhat o bisan ikaw nagbuhat man kano. Unya ang gingon diri sa pulong sa Roma chapter 11 verse 25 to 36 mo na iyang gingon na. For I would not, brethren, that ye should be ignorant of this mystery, lest ye should be wise in your own conceit. But blindness in part happened to Israel until the fullness of the Gentiles to become in. Makabaton ang hintil sa fullness kanang gitawag og nga ang Gentiles daw makakam in ba sa pagpangalaga diya sa Ginoo makakam in. So unsay gibuhat sa Ginoo sa Israel? Giblind niya, ayaw mo pag-ignorante ana, pasalamatan nato ang Ginoo nga giblind jud ang Israelites. Ngano man, aron ang tanan mga Gentiles, ang fullness of the Gentiles, may bawag yun sila nga kita makakam in or ni-come in na ta sa Ginoo. So, ayaw mo pag-ignorante na. Sa verse 26, and so all Israel shall be saved. Pero bisan ang tanan na, ang Israel maluwas na at is as it is written. Kaya naisulat ba na, masulat na, pero ayong pag-ignorante, giblind gid sila, giblind, aron nga kita, makapit na. There shall come out of Zion the deliverer and shall turn away ungodliness from Jacob. Mo na kay naamang mo gawas nga gikan sa Zion na tunguna o si Jesus Christ ni gawas para sa ila. O manang giingon, maluwas gyud na sila kay nga naman kita, abi nyo ang sulti sa pulong sa Ginoo, sa ato pa magsalig mag mga tao nga mga Israelites. Abi nyo ang Israelites gyud nagblind gyud na sila aron kita. Pero tungod sa deliverer nga si Jesus Christ na sa Zion, kung maubita nang wala na Hudiyo, wala na Gentiles, kitang tanan kung sa iyang gibuhat, kung sa itong gibuhat nga gitudlo ni Jesus Christ, mao sa dahilan dapat buhaton. Nya katong mga Hudiyo nga karaan nga dili mo tuog kay Jesus Christ, kang Moses lang mo nagiingon nga nagpabiling ito nga diya sa Ginoo. Pero kung dunay mga Israelite nga sama po sa atong gibuhat o sama atong gibuhat sa ilaha nga di kanang gitudlo ni Jesus Christ about aning gospel, kanang about anang gitawag og doctrine, mo na yang gingon nga gisugo ni Apostol Pablo,
mo nang gingon pareha ra tanan, mo nang hinungdan nga kung bisang giblahin sila maluwas gyapon sila. Kay naamot sila yung deliverer. Labaw pud ka kay nga naman mo nang wa na pinalabi sila ug kita. Sa verse 27, for this is my covenant unto them, when I shall take away their sins. Kung mo na ang covenant manggod sa Ginoo, nga kuhaon din na ilang sala, may tungod ni Jesus Christ. Si Jesus Christ, nagkuha sa ilang sala, sa ato po, nagkuha sa atong sala. Kung unsa atong ipagpangalagad, maugi na ilang pagpangalagad, katong mga Israelites, mga Hudiyo, nga mituo kan Jesus Christ, nagsunod kan Jesus Christ, December sa ato, nga nagsunod puta kan Jesus Christ, manang way pinalabi. Mo na kani akong gisulti ni sa inyo, o sila po, nagsulti po sila, may tungod katong gisulti ni Apostol Pablo. Wala nga dita mag-ignorante nga nablayan yun sila. Aron kita gitawag og makabaton ta og kaluwasan diya sa bang Ginoo. Kay nga naman mao man ang covenant niya sa mga Israelite, luwason yun sila. Sa 20, as concerning the gospel, they are enemies for your sake. Concerning daw sa gospel kita, sila enemy yun sila ni Kristo. Nga matod pa niya for your sake, para sa tuwa, gikalaban din nila si Kristo para lang sa tuwa. But as touching the election, they are beloved for the Father's sake. Pero kung may tungod gani sa pinili, sila mga hinigugma sa Ginoo, sa atong amahan, mga hinigugma na sila. Sa verse 29, for the gift of the calling of God are without repentance or without irrevocable. Kanang for the calling of God sa ubang Bible is irrevocable, dili mairis ba? Walay pagbasol kanang ilahang gitawag og gift nga kana sila tinawag sa Ginoo. Kanang gasa nga tinawag usahay kini ang mga tao ba nagtuo siguro sila nga sila gayud tinawag. For the gift of the calling of God, kanang gasa gani sa pagkatinawag nimo, di gina mapapa. Kung mutuo ka nga ikaw, gitawag yun sa Ginoo, mananggikan ka sa tagwangkan, unta kanunay yun ka maminaw puno sa Ginoo, mangita ka sa puno sa Ginoo, labaw ka sa tanan, musimbag yun ka, diya sa simbahan o sa pagpangalagat, matag Domingo yun, naagi ka niya. Kaya nga naman, tinawag man ka, gasa man na sa mong pagkatinawag, mo nang gingon, mutuo ba ka na, kung ikaw tinawag, naagi ka kanunay, di man po na ingon, gigasahan ka nga pagkatinawag mo niya, wala ka direct. Magsige kang absent diri, mingon dahil ka nakakay gasa. Gasa ba na nimo? Talent ka ng gift is a talent na nimo. Kung ikaw doon ay talent, kanunay ginanimong buhaton. Kanya ka ng calling is a gift. Gipanghatag na sa mga tao. Nga din, kanang gikan pa sa tagwangkan sa inahan ko, sultihan, takawa pa kabuhat, ug daotan, ug maayo. Gipili ka na daan. Muna ang purpose sa Ginoo, kanang gipili ka eleksyon. Muna iyang gingon din nga matod pa niya for the gift of and calling of God are without repentance. Wala na pagbasol sa Ginoo kung ikaw tinawag yung ka. Diyan mo mahibawan kung kining pulong nga imong tuhuan nga ikaw na ay gasa sa pagkatinawag kanunay yung kamuanhi din. Kaya nga manggasa man na nimo. Talent man na nimo. Muna ang iyang gingon. Dili sa verse 30. For us ye in time past have not believed God. Usa atong una sa panahon nga diin kamo wala nituo sa Ginoo, yet have now obtained mercy through their unbelief. Og karon nga matod pa niya nakabaton mo og kaluoy pinaagi sa ilang pagkadi matuluhon ug matinuon pa lang tong mga Israelite awa gyud labot. Nakabaton tag mercy through their unbelief. Sa verse 31, even so have this also now not believed. O bisan kining mga tao nga wa ni believe, no? Have this also now not believed, that through your mercy they also may obtain mercy. Nga bisan katong mga wala nito o dili nga wala pa nga tuo, makabaton to sila og kaluoy. Nga makadawat sila og kaluoy. Nga naman sa verse 32, for God hath concluded them all in unbelief, that He might have mercy upon all. Mo ninungdan nga diin, gi-conclude ka ng tao nga diin sila,
nga matud pa dili matinuon aron kaluy-an sa Ginoo. Mga tao di magid matinuon. Kita abi nimo ang mga Gentiles sa wa pa si Jesus Christ na padayag ug nagwali kang Jesus Christ. Lahi man ang gituuan sa Gentiles. Wanang gingon nagsugod ang mga dili iya sa Ginoo ngadto sa pagano, ngadto sa gitawag og laing nga Dios. O karon naabot na pud laing nga Dios, laing nga Dios, laing nga Dios. Sa Pilipinas gani lahi matong Dios sa tunguna sa mga ninuno nga mga tunguna nga ato ang nagsugod og mga gitawag na tao dili. Doon na sila Diyos. Pag-abot ni Magellan, o nausap ang ilang Diyos. Kaya nga naman, gisulti man ni Magellan nga doon ay usa ka tao nga di nagpakamatay sa tanan nga mao si Kristo. O na si Magellan dala-dala og krus. Moto nga di nga kita itong unang panahon dahil lain ta. Wala tanang tao naagi unbelief para kaluyan sa Ginoo. Mo na nagkaroon kita gikaluyan sa Ginoo. Mo na ang gusto sa Ginoo kinahanglan mangayo pag kitag kaluoy kay basi diay wala ta diay tagaig kaluoy sa Ginoo. Ayaw mo kumpiyansa bisag pag nagpakamatay niya di day ikaw gipakamatyan. Mo nang dapat ang tao dunay knowledge about sa pulong sa Ginoo. Kaya nga naman ang pagtawag sa Ginoo is mahitungod ni sa puling. No? Ingon pa niya dinhi. Wala iyang gingon dinhi kanang sa 2 Timothy chapter 2 verse 10. Therefore I endure all things for the elect's sake, that they may also obtain salvation which is in Christ Jesus, where eternal glory. Mabita na ningon si Apostol Pablo sa tanang butang daw alang sa mga pinili nga matod pa niya maka-obtain sila og salvation. Bisa pinili ka kinahanglan ma-obtain pa nimo ang salvation. Pinaagi diha kang Kristo Jesus ngadto sa eternal glory. Doon na maghimayaong lugar gud puhon kanang mga tuta dito wa na tay lain buhaton paghimaya na lang sa Ginoo. Mo bitaw na kita diri karon gitudloan ta unsa ang paghimaya aron pag-abot dito. Kabaw na ta mo himaya sa Ginoo. Wanang ingon sa Isaiah chapter 43 verse 7, we are called by His name. We are created. We are formed. We are made for His glory. O mo gini sa kabutang nga diin nganong giluwas ta. Kay ngano man dili lang kay giluwas ta, kundi gi-create ta, gimid ta niya sa sinugdanan pa lang ha. Sa wa pa ta giluwas kay ngano man mo bitan ang for all have sin and comes from the glory of God. Sa diya nga gibuhat ang tao atong unang panahon for the glory of God, pero unsa unta man nawad-an man sa himaya sa Ginoo kay nang ano man nakasala man ang tanan. Mo na nga karon giluwas ta niya aron maghimaya na usab ta sa Ginoo. Mo na iyang gingon. Mo na the final is we are called not to be saved only, but for the glory unto His eternal glory. Kanang paghimaya ngadto sa mahimayaong walay katapusan kay padungan ta dito. Mo bitaw na diri magtuon jud tag paghimaya sa Ginoo. Kay kun di ta kabaw mo himaya rin sa Ginoo, sigurado ka kata nga ang Ginoo nahimuot nato nya luwason na ta. Mo na yang gingon dinhi sa 1 Corinthians nga atong gibasa ba kanang renounce sa Ginoo kanang about ng paghimaya mo nang gingon ang glory ba kanang nag-shine in our heart to give light and the knowledge of the glory kanang ang atong kasing-kasing kinahanglan mahayagan na unsaon nato paghimaya sa Ginoo. Mo na nay knowledge ba kanang tudluan jud dapat ang tao nga dili na kay muanhid dinhi nga maminaw lang sa pulong sa Ginoo, which is nga wala nahimong ang Ginoo. Mo na hinungdan nga kita makabaton patag kanang gubot dito, makasugat patag mga problema dito. Kay nga naman, wa matakabaw kung saan paghimaya ang Ginoo. Mo bitaw na kanang gitawag og redown. Oh. Ingon pa niya din yung kay namay gingon din niya. Sa Corinthians, kanang renounce, kanang gitawag og dili sa unahan. Kanang gingon niya nga kanang redown nga o renounce nga giingon nga sa pa na sa dictionary pa na is
kanang maka-contribute unta ta ba, no? To become kanang gitawag og transferred or added to become swollen or overflow. Kanang makakwanta ba, makahatag ta og himaya sa Ginoo ba nga di lang kay Kristiyanong ta nga nangalagad, nagdawat ta kag Kristo Jesus, nagpabautismo ta, nagsimba ta, nagday, nag-awit, kundili mo na iyang giingon naka-contribute ka about kanang himaya gani sa Ginoo diri sa kanang mga tao kay bito na iyang giingon, let your light so shine before me that they may see your good works. So may good works nga ito ipakita. Kanang paghimaya nato sa Ginoo, manang ningon siya ka ipahayag na ang gitawag work, i-light na dito sa uban nga makita na ang imuhang good work aron mo glorify po na sila sa atong amahan. Mag-glorify your Father in heaven. Mahimaya po ang atong amahan kung ato ipakita na unsama atong buluhaton sa pagbuhat nga din ang atong buluhaton is to glorify man ang sa Ginoo. O bitaw nang pangutana nga ang imong pagkani dinhi nahimaya ba ang Ginoo? Mana iyang gingon dinhi sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Therefore my beloved brethren, be ye steadfast and unmovable, always abounding in the work of the Lord. For as much as we know that your labor is not in vain. Mo bitaw na nga kung kita nahibaw man ta nga kining ato ang mga paglibor nga matod pa niya dili ni makawang unsa matong buhaton. Pabilin mo steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord. Ang pangutana lang dili kung kabalo ba ka sa work sa Ginoo aron atong padayunon. Kay ngano man kay ang work gyud daw sa Ginoo, bisag wa ka kabaw sa work sa Ginoo pero kabalo ka nga ang work sa Ginoo dili makawang. Ang problema kung ang work ba nga imong gibuhat is manang gingon nahimaya ba ang Ginoo? Walang dili taw ingon nga kanunay na lang ka magbuhat og bulaton nga magsige kag simba wa ka kabaw din sa bulaton kaya ang bulaton rabat tinago ra magino sa Ginoo gyud. Hidi ng tugan mga bulaton sa Ginoo wa gyud gipadayag sa Ginoo sa tao. Mo bitaw na nga kung wala lagi padayag sa ato so sa ato pa dili na sirbang. Kung gihide na ang gospel because kita mga wala pero kay kini gipadayag man mo nang giingon nga ato maning nabasahan kay ngano man mo na kung gingon ang magwawali mag-search gani mo na unsa may inyong pagtuo kung walay muwali mo bitaw nang naay magwali mo na kung ang magwawali muwali siya kanang pinadala gyud kung siya pinadala mo nang isulti gyud ang pulong sa Ginoo. Mo nang gingon ning ato ang iyang gingon always abounding in the work of the Lord. Kanang abounding iyang gingon existing in or providing a great or plentiful quantity or supply. Mo na iyang gingon dito sa dictionary kanang gitawag yun niya magpabilin, magpadayon nga imong provide nga ikaw magbuhat yun kanang great or plentiful or quantity or supply. Mo na gitawag abounding in the work of the Lord. Kanang magpabiling ka buhat ba? May problema kung di ka kabaw sa bulaton sa Ginoo. Mo bitan iyang gingon sa Philippians chapter 2 verse 16. Holding forth the word of life, that I may rejoice in the day of Christ, that I have not run in vain, neither labor in vain. Mo na gingon ni Apostol Pablo sa taga Philippians. Kupti ninyong maayo kaning pulong sa kinabuhi aron ako magkalipay unya po ninig abot na ni Kristo nga diin ako dili nagadagan nga kawang lamang ngadto sa mga taga Pilipos. Ako naghago nga kawang lamang. Mo nang giingon niya kupti gyud ninyo ang pulong sa kinabuhi. Mo ni yang giingon nga mabuhi ta pinaagi sa pulong usab. Matod pa niya mo ni kining gitudlo ni Apostol Pablo nga mga pulong sa kinabuhi mga buluhaton nato bilang kita adunay kinabuhi nga gidawat sa Ginoo. Lahi man atong life nga natural lang. Kanang life nga natural lang wala na nagtuman sa sugo sa Ginoo. Kanang life nga natural lang wala na pulong sa Ginoo. Pero sa diyan ani dawat ta sa Ginoo nga kanang gitawag og eternal life nga iyang gihatag although wala pa ta kaadto kay wa pa may eternal life. Ang eternal life moabot ra man gyud na kung makatapos ta, kung makalahutay ta, kung maka-overcome ta. Wanang giingon kanang crown of life is eternal life, eternal glory, everlasting life.
I-crown pa man ako makalahot ita mo na iyang giingon. Nga din pinaagi sa pulong sa kinabuhi, mo ning pulong sa kinabuhi nato. Mo na nga ato gining buhaton kanunay. Ang 2 Corinthians chapter 6 verse 1. Nga matod pa niya, within as a worker together with him. Matod pa niya, beseech you also that ye receive not the grace of God in vain. O matod pa niya, naghangyo yun si Apostol Pablo ha, nga matod pa niya, kita worker ta sa Ginoo. Kanya mo na naghangyo siya, ayaw ninyo na dawata ang grasya sa Ginoo nga kawang lamang. Mga worker ta because of the grace of God. Kabang mo saan ang grasya sa Ginoo? Kanang naghatag siya chance ba sa tao? Kanang ginugwayan niya ang grace. Mo bitaw nang dingo sa Ezra chapter 9 verse 8. Kanang a little space of grace. Sa tinuod lang karon panahon na mo na niya atong tuhuan ron kay hapit naman magtapos ang kalibutan. So naa may giingon a little space of grace that he showed. Kanang iyang gipakita ba nga matod pa niya dito sa Ezra had been showed nga iyang gipakita gabay na lang nga grasya mo nang giingon ni Apostol Pablo, ayaw na ninyo dawatan ng grasya nga kawang lamang. Mingon ka nga amazing grace, amazing grace. Puro la ka amazing grace, wa ka kabalo nga kanang grace nga giingon nimo amazing. Little na lang na. So mo bitaw na iyang giingon, ayaw ninyo na dawatan ng grace nga kawang lamang, nga baliwala lang nimo. Ang Ginoo naghatag time nato, nagpakita og time pinaagi sa iyang grasya, nga mo bitaw na hinungdan magbuhat ta sa bulaton sa Ginoo. Sa unsang pagi nga magbuhat ta sa bulaton sa Ginoo, maghimaya sa iya. Kay abi nimo ang tanang tawo nakasala, nawad-an naman si Maya sa Ginoo. Mo na nagsimba diha, diin was la kabalo nga diin sila day wala na himaya o wa kahimaya sa Ginoo. Mo bitaw ning ang warning sa tuwa nga di kita nga matod pa niya nga ayaw gyud dawata nga ang grasya sa Ginoo makawang lamang. Dunay tanan mga tao, dagay mga tao, many people believe in the grace of God in vain. Mo nang gingon bantayanan nato kay daghan man gyud yang tuo sila missing grace. Nga matod pa niya, that is why mo na hinungdan ha. Ingon pa sa Hosea chapter 4 verse 6, my people are destroyed because lack of knowledge. Because thou hast reject knowledge, I will also reject thee. That thou shalt be no praise to me, saying that thou hast forgotten the law of my God. I will also forget thy children. Mo ni ang hinungdan na diin ang grasya sa Ginoo, mo nang gingon nasayang lang. Kaya nga naman, ang mga tao sa Ginoo nalaglag. Kaya nga naman, kulang man sa kaibalo. Wa sila kabalo ka lang kung saan ang grace. Doon ay gingon sa Roma chapter 6, verse 1, shall we continue in sin that the grace of God may abound? Wa day sila kabalo nga di ang grasya sa Ginoo nawala na nila. Kaya nga naman, nagpadayon man, mo nang gingon ni Apostol Pablo, magpadayon ba ta pagpakasala aron ang grasya sa Ginoo mudagaya? Mudagaya ba day ang grasya sa Ginoo sa imuha kung naatay sala kanunay? Yes, tubangan sa Ginoo nga muadto lang ta sa simbahan kay ngano man grace. Yung wa day ta kabalo sa bulaton sa Ginoo nga kanato dayang gibuhat is sin day na, transgression day na sa law sa Ginoo. Mo na iyang gingon dito sa Roma chapter 6 nga matud pa ni Apostol Pablo, God forbid, palayo na dili mo padayon daw ang grasya kung kanunay nato buhaton ang pagpakasala. Kung sa mga pagpakasala kanunay, kanang muanita din nga dili mahimaya ang Ginoo. Di ba? Ang gisugo sa Ginoo nga kita gi-create, gitawag na for His glory, mo nang kumanganita sa simbahan, himayaon na tong Ginoo. Ang problema kung wala pahayagi ta og himaya, wala tayong knowledge how to glorify God. Mao bitaw na nagsulti ko sa inyo ang pag-glorify sa Ginoo kanang nahimuot yun ang Ginoo sa pinabuhi. Mao bitaw na number 1 mingon kung ani ka dinhi, ang imong unahuna naibaw na nga ang Ginoo nagtan-aw sa imong unahuna nagkasing-kasing. So unsa may imong konsensya dire? Unsa may imong pagbati nga niani ka dinhi? Mao bitaw na nga kinahanglan number 1 po diha nga kung ani ka dinhi is to hear the word of God. Wanang mayong kalod mo ato ko dito aron maminaw pa ko kung unsa gyud imong guidance.
Unsay light. Kaya nga naman, darkness na. Padulong na ta sa darkness. Ito ni, while we are looking for light, iton po di sa Ginoo nga to sa darkness. Mo na nga, ang importante light, aron maglakaw ta diya sa kahayag. Mo bitaw ni kining kahayag usahay ba? Wala nasabtan sa tao. Mo bitaw na nga, nangalaglag ang mga tao because ang knowledge, gilijik nila. Wala nila iisulti ba? Ang mga pastor nga nagwali, wala gid nila isulti kung unsa gid ang importante nga may baw-an sa tao nga ang light nga giingon sa Ginoo, I am the light of the world. Siya ang light of the world. Mo na iyang giingon dinhi sa 1 Peter ha. Namatod pa niya kining light sa kalibutan. Sa 2 Peter chapter 1 sugod sa 3 hangtod sa 10. According as His divine power hath given unto us all things that pertain unto life and godliness through the knowledge of Him that hath called us to glory and virtue. Kanang himaya o kinaiya, no? Sumala sa langit nung gahom nga gihatag daw sa tanan, o unto us all things, gihatag ang tanan pertaining into life, may tungod sa life and godliness through the knowledge of Him that hath called us into glory and virtue. Muna doon naging knowledge about anang life and godliness. Knowledge pinaagi nga kaniya nagtawag kanimo ngadto sa himaya o kinaiyahan. Manang virtue, kinaiya daw kuno matod pa niya nga kinahanglan gayon ikaw kanang gitawag og dunay divine power hath given us to all things. Unsa man ning gitawag og divine power? Unsa man ang glory ang divine and virtue? Sa verse 4, whereby are given unto us exceeding great and precious promises. Kanawa, that by this ye might be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. Manang gingon naaman ko ta din sa kalibutan sa pagpangibog. Napamatay pangibog ba ako nagtugyo ko nga napamoy pangibog na ako magay ko pangibog. Kung ako sa tinuod lang pero mo na naga-pray ko Lord ayaw ko ilid ini. Natural man ako mangibog ta mo bitaw na naitudlo sa Ginoo. Gitudlo niya sa atong baton sa diya nga nagpabili man gini pangibog na to. Mabitan natong unaw-naon ang Ginoo kanunay kung sa iyang gisugo sa panahon nga moabot ang temptasyon ana. Mana iyang gingon, whereby are given unto us exceeding great and precious promise. Sa ingon ni ana giatagan ta og dako gayon nga gitawag og bililhon nga saad sa Ginoo, that by this ye might have a partaker nga pinaagi sa promise nga ikaw makaambit ini. Mapartake nimo of the divine nature, kanang divine nature, kanang imuhang nature ba na mabalaan na, malangit no na, kanang ingon having escaped the corruption that is in the world through lust, nga ikaw makaiskapuan ng kaibog diri sa kalibutan. Kanang mo nang gingon wat ana ninyong kaibog sa kalibutan. Pag kinabuhi gud mo panarbaho lang gud mo panang ayon na nang gingon pagkaibog gining kalibutan, abi no kining kalibutan gitagana ra ba ni sa fire, mag-melt ang tanang butang sa kalibutan, matunaw ba, gi-fervent ni sa heat, kanang gitagana ni sa anang init ba, matunaw ni sa kainit ang kalibutan daw. Sa verse 5, and beside this giving all diligence, add to your faith virtue. Kanang virtue kanang kinaiya no, i-add daw na ninyo sa inyong pagtuo kanang mga kinaiya. Na kay faith niya wa kaday kinaiya. Kanang kinaiyahan ba nga divine nature, kanang langit nun ba nga ikaw Kristohanon unya wala day kay gitawag og virtue. And to virtue knowledge. Ug na kay kinaiya kinang i-add nimo ang knowledge. Tungod kay na kay kinaiya because na kay knowledge. And to the knowledge temperance. Diya sa imong knowledge manang gingon pagpugong sa imong kagalingon. And to temperance patient
o pagpasensya lang po sa kay hapit talaga mo balik ang Ginoo. Pasensya lang sa ayaw gingon, Lord, dugay pa man ka, ay maglaag-laag sa ako, magbuhat ko sa ako. Manang Ginoo pagpasensya ko sa mo kung wakang balik ang Ginoo, pero pagbantay lang mo kay ang Ginoo, mubalik na kasama sa kawatan niya. Magsige mo gingon, dugaya pa nimo Ginoo, di lang sa ko magbuhat, di lang sa ko magtuuan ang pulo sa Ginoo. Mana mga tao lahi na magbuhat ana kanang grabe ni gay kayo, diyan hinuon man hikamot para atong na-lockdown na ta, diyan na hinuon, naibong ko mga tao nangita gyud ka simbahan kanang pwede pa simbahan, simba sila kay ano, lockdown naman. Diyan na hinuon man hikamot, pero atong una wa pay lockdown, wala gyud ning kamot. Mana yang gingon, patience. Kanang pagpasensya lang usab kung magpamanibalik ang Ginoo, panikamot yun, kay napatay time. Unto patient good godliness, kanang imong pagpasensya magbuhat og kag godliness. Kanang pagka Diyos nun ba nga limpyo ba matarong. Unto the godliness brotherly kindness. Unya kung naa kay godliness kinahanglan naa kay brotherly kindness. Kanang maayo ka ba sa isig katao nimo ba? Kanang dili ka na ingon nga away lang gyapon, kanang minamaayo na. Unto brotherly kindness, charity, gugma. Kinahanglan naa diha sa imong gugma. Nga mo nang gingon nga wa na kay kaaway. Mamatod pa niya sa verse 8, for if these things be in you and abound, they make you that ye shall neither be barren nor unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ. Kung kining butangan naa kanimo nagapadayon, muhimo kana nga ikaw dili na baog, barin ba, not unfruitful, nga dili na ikaw dili mabungahon sa knowledge of our Lord Jesus Christ. Sa ato pa mamunga gyud ka kung naa ni bunga ba nga di sulti sa mo kanang kaybalo ba kanang mabuhat yun mo ning knowledge nga kanang gitawag og kanang pagkabalaan gani kanang paghimo og kanang pagdaig sa Ginoo. Kung naa nimo ni mga butangan ni mo nang giingon dili ka matawag og unfruitful. Abi nimo kanang dili gani mo bunga. Ang sanga giingon niya sa pinumbimin niyo sa John chapter 15 na verse 2 siguro na ang sanga nga dili mamunga ang sa buhaton sa Ginoo putlon. Unya kung kini iyang giingon dili kung naa na nimo mamunga gyud ka, dili ka na ma-unfruitful, kung dili ma-fruitful ka. Mo nang giingon dito nga you have not chosen me sa John chapter 10 verse 15 siguro to. 16 no. You have not chosen me but I have chosen you and ordained you to bring more fruits. Mo na nga and fruits that remain nga ang Ginoo nagpili nimo, dili ikaw mo nagpili sa Ginoo, dili ingon ikaw mangalagad ka sa Ginoo, dili ikaw ingon simba. So tinuod lang Ginoo nagpili nimo nga gipili ka magdalag ka og bunga. Manang gingon kung di ka magdalag bunga, dili ka pinili. Ang tanan pinili sa Ginoo mamunga. Mamunga siya kung ang iyahang mga buhat mauni. Kay dili na ka mabarin, dili na ka ma-unfruitful diya sa knowledge of Jesus Christ. Kaya nga naman, naaman nimo ning mga butangan ni, unsa man ning mga butangan ni. Besides giving all diligence, your faith, virtue, knowledge, temperance, patient, and patient, godliness is brotherly kindness, and to brotherly kindness, charity. Memorize na ninyo. Nanglan mao ni mabatunan nato. Mahimaya ang Ginoo nini mo nang gimubunga kita hangtod ka pagbalik sa Ginoo. Gusto ra ba sa Ginoo nga ang gitudlo ni Apostol Pablo nga bugrota di sa grace. Na magsige lang tag minutag amazing grace nya wa dayta ni grow sa grace. Mo nang giingon nga ayaw ninyo dawata ang grasya nga kawang lamang. Nanglan mo grow mo. So unsaon man nato nga magpadayon ang grasya sa Ginoo sa tuwa. Stop sinning. Mo nang stop sinning. Mo nang sa Roma chapter 6 verse 1. God forbid. Kanang sinning nga kanang kung anhita dili ba kanang matransgress na to ang law sa Ginoo ba. Kay ang sin is the transgression of law. Ang adto ka sa balay sa Ginoo niya, mao na imong gibati, mao na imong gibuhat, mao na imong kinaiya. Mo na nga ako musulti ninyo
ang doktrina sa Ginoo is holiness mo na kumuani ka diri pangayo mo dag pasahilo. Inoon kita makasala mata mo bitaw nang si Jesus Christ nagtudlo sa pag-ampo. Forgive us our sin as we forgive their sin. Muna nga, pasayloon lang mong sala kung mo hatag yung pasaylo nila. Muna nga, pangayo yun sa Ginoo, lead me not into temptation na hindi ka makasala ba? Anong Ginoo? Pag-pray lang. Kaya ang Ginoo nagsaad yun nga, matod pa niya sa 1 John 1:9. Ginoo pa niya dito, if we confess our sin, He is faithful and just to forgive us. Pasayloon ka dahil sa Ginoo. Muna, pangayo din ang pasaylo niya. Mangayo mo pasaylo, ayaw lang ng naglihok ba? Kabaw ba mo sa nang pagpangayo pasaylo? Mabitaw nang nimong kamo, di mo kabaw mangayo. Pangayo kamo, aron kamo, malipay. Magisgot ang sa pagpangayo sa Ginoo. Kay kini pagpangayo manggod, dili niingon nga, maranang nai-reliyon nga din. Pag humag-ampo, mangilampos lang tayo. Naulay ng namba. Naman. Mo na kabalo na mo ang mga reliyon na pero dili mo na bisa pag sa imong buhaton nga kung musulti lang ka sa Ginoo tininure ang Ginoo na sayon na sa imong nahunag kasing-kasing mo bitaw na kung ngayo ka sa Ginoo kanang tininure ba kanang mutulo imong luha unsa man nimo nga ikaw tinuod jud ka nasakitan bi tinuod jud ka nagbasol tinuod jud ka nga di nakagusto mo usab di ba muhilak man jud ka aron lang pasayloon ka imo na ang Ginoo. Ayaw nang gingon, nag-istorya lang imong baba ka na. Bisag siyang pa nakapangadjian, sulti lang ka. Pulo pa na, diligi na. Kaya Ginoo di gusto ka nang gitawag o vain repetition. Kanang sayang lang pagbalik-balik banana diya sa pana. Matthew chapter 6 mana, nagtudlo siya about ng prayer. Muna usa kabutan na din kita, kinahanglan gayon ta mamunga. 1 Samuel chapter 2 verse 3 ingon pa dito sa panahon ni King Saul. Ingon pa sa panahon ni Samuel ha. Talk no more exceeding proudly. Let not arrogancy come out of your mouth. For the Lord is a God of knowledge and by Him action is sweet. Muna nga ayaw na mo pagsulti ginib garbo kay ka wali ko kay ka wali. Ya arrogant pagid kayo. Nga mo gawas yung ba niya day. Abi naman sa tinuod lang, ang Ginoo is the God of knowledge. Kapag mo sa ng God of knowledge, kay balo siya sa tanan mo nahunan nimo. Sa imong kasing-kasing, sa imong tumong, sa imong gibuhat, karon kabalo siya. Because He is a God of knowledge. Unsa may iyang gusto? Action or wait. Buhata. Dili na kay maminaw ka buhat. Buhata gyud kay mo na bugat sa Ginoo kanang mga tao nga nagbuhat. O bitaw na nga importante nga doon natin knowledge sa Ginoo. So ang Lucas chapter 1 verse 76 o 77. Mao bitaw ng pag-ani ni Jesus Christ dili ha. Dili na kay ingon na tao siya aron pagluwas. Diha ra kutob nga si Kristo napakamatay aron luwas unta. Dili lang na mao ang gingon ni Jesus Christ. Sa Lucas chapter 1 verse 76 and 77, and thou child shall be called the prophet of the highest. For thou shalt go before the feast of the Lord to prepare His ways. Muna si Kristo, niani na siya ang anak. Dili lang kay nagluwas na siya, kundi sa verse 76, siya ang mag-prepare sa tao diya sa tubangan sa Dios. Kanang usaon nimo pagutubang sa Ginoo. Kanang kay si Kristo nagluwas nimo karon mga tubang na mangita kang Kristo. Kay giluwas na guta, usa man nimo pagpangatubang, wala ang Ginoo mo ay nag-prepare ana. Nagtudlo ana kana si Jesus Christ sa verse 77 to give knowledge of salvation unto His people by the remission of their sin. Ang ikadwa niya yang giani dinhi aron mahibaw gyud ka unsaon jud nimo nga ikaw maluwas, dili ingon pagkamatay ni Kristo luwas na. Naapay knowledge. Nagtudlo pa si Kristo aron ikaw maluwas ug unsaon jud paghugas sa imong sala. Mo ni ang pulong sa Ginoo, mo ni ang magtudlo nga unsaon pagkuha sa imong sala. Mo sa damo na kung giingon ninyo ang pulong sa Ginoo ni Apostol Pablo kung anita dinhi ayaw gamitan gyud ang pulong sa Ginoo nga sayang lamang kanang nailid lang ka sa mga magwawali mo nang wa ko na mo ilara ha kanang muani mo gani dinhi number 1 pagbalaan jud mo
Una nga ako mingon ninyo nga ayaw gid mo pag-ani dinhi nga dinamoy mga kaaway, namoy mga problema nam. Ang gusto man gud sa Ginoo kanang usa ka tinuod nga Kristohanon is peace. Ang tunay nga life sa Ginoo is peace. Kung ikaw naa na sa Ginoo, naa kay life of peace. Kung wa kay kalinaw, o wala kay life. Ay, ang life man gud is peace. Adto na pay gingon niya dinhi kana si Kristo ni ani na siya diri sa verse 77 sa Lucas chapter 1 to give light to them that is sit in darkness and in the shadow of death, to guide our feet in the way of peace. Nawa? Kita, naimot ang Kristohano, aron makabaton tag kalinaw. Magunsa man ang mga Kristohano nga way kalinaw, ako kasagaran yung kitag mga pamilya, mga Kristohano, bisa magani ang mga pastor. Pamilya sa mga pastor way kalinaw. Sa tinuod lang, mga pastor karon nag-away ang mag-asawa. Pastora nagpasturo ha. Nag-away na sila. Inumdum ba itong dito nag-meeting ni ba? Wali ang pastor. Pasturo. Pastor. Yang ang igo. Pag-iyara kaya po asawa. Makatawa lang igo. Nakayong gusto kong kaubang. Kita na yung asawa. Gusto man nga. Kaya nga naman, nag-away daw sila. Muna kung mingon ninyo, tinuod yun ang gingon sa Ginoo. Kadiin ka nang walay knowledge ba? O bito nang importante. To give light to them that sit in darkness and the shadow of death. To guide our feet into the way of peace. Dapat makabatong tagkalinaw. Gusto ko makabatong kalinaw diya. Sa ang pagbatong kalinaw, di man mo palo sa pulong sa Ginoo. Kung sa may gingon ni Apostol Pablo, sa pamilya, manang gingon dito sa family, father is the head, the house. Mo na ning gingon niya. Niya kundi man mo to, mo na akong gingon, Lord, sa man ako ni, kundi sila mo to. No, nakaibaw naman ko, nakabasa na gukutanan ini. Asawa manggali ni Job wa maluwas. Asawa ni Lot wa manggali maluwas. Puriya lang itong mga asawa ni Abraham. Kaya si Abraham, anong naluwas siyang asawa si Sarah? Lalima ka ang pagtuo ni Sarah na si Abraham is God. Lord niya, my Lord, my Lord. Naman na sa Hebrews, chapter 11, basahan ninyo kung unsa ang pagtuo ni Sarah. Nga ang iyang bana, kanang gigamit yun sa Ginoo, manang dili ka basta-basta si Sarah, makakuan kay nga naman. Naman gingon sa Bible nga siya ang father of faith. Wala yung gingon diri ni Jesus Christ. Nga diin, naghatag siya light nga to sa mga walay kayag, kanang walay knowledge ba? Kanang naa sa shadow of death, kanang appointed to death. O muna yung kining shadow of death, appointed ni sa death. Di ba? Natural. Appointed kita sa death, mamatay kita because you are in the shadow of death. Pero kung ang Ginoo magbalantay nimo bisag naa ka sa shadow of death, dili ka mahadlok. I will fear no evil nga naman. Kaya ang Ginoo mo panalipod nimo, nya mo tanan siya sikuan man lagi. Namatay man lagi to si David. So, pangutanaw niya ang Ginoo. Kaya parato kung gapon nagsulti ko nganong nangamatay man lagi si Juan. Mga apostolis. Ako din sige, kung aday kagabasa sa Bible nga last na to si Apostol Pablo, nihilong gud siya. Hilong na lang. Na kung giingon, kung wa mo kabasa mo, nang giingon nga, nganong namatay mo to. Si Apostol Pablo, gisit up na sa Ginoo, nga naman, nga siya mo ay mudala sa pulong sa Ginoo, hangtod sa kamatayon. Nga ihalad niya iyang kagalingon para sa Ginoo. Mo nang gitawag og mga martir. Ikaw, martir ba ka? Namatay ba ka sa pagka-martir? Sa pagpanalipod sa Ginoo? Mo na usara ang gibanaw sa Ginoo katong iya ni Kristo. Mo na iyang gingon rin sa Isaiah chapter 9 verse 2. The people that walk in darkness have seen a great light. Kinsa man ang great light? Kaning gingon ni Isaiah. Who is that great light? Jesus is the light of the world. Si Jesus niya. Seen a great light, they that dwell in the land of the shadow of death, upon them that the light is shine. Kana, kita nakakita ta sa great light ha. Kinsa man ang great light? Si Jesus Christ. Si Jesus Christ na ang nagatag kanato og pagpahayag nga siya ang life. Unsay gingon sa John chapter 4?
chapter 1, ingon pa ni Jesus Christ sa John chapter 1. In Him was life, and the life was the light of men. Tanawa. Siya ang life. Niya kanang life niya si Jesus Christ, mo nang light. Niya kanang light, mo nang life. Kung wa ipahayag nimo, wa ka mahayagi, mo nang mga tao, wa manggod sila sulti, hiwali, nga ang tao dili na ka appointed lang sa death. Kay nga naman giluwas na ka sa kamatayon, appointed lang yapon ka. Grabe naman po. Mo na mo pagtuo, wa day ka kasabot tama gitong gingon sa verse. Sige gingon sa verse 5 sa John chapter 1 verse 5. And the light shineth in darkness, and the darkness comprehend it not. Wa gid kasabot kining pulungan ni tanang tao, wa kasabot mo nang ang ila appointed lang to death. Mamatay gid sila. Una nga kung gingon nga mga lagad pamata sa tinuod lang kay kulon mga lagad mo kung sa may tuyo na ko nimo. Mga matay man gyapon ta ambot pasabot mong gud nila gud ya. Banhawon ra man ta sa Ginoo. Abi nimo ana nga matay kanus abanhawon. Ngadto na sa impierno. Ang iyang banhawon kato lang paghari niya diri. Wala na may sikang resurrection. Diretso na sa everlasting punishment. Katong mga nangamatay nga dili iya ni Kristo, dili sa mamangon. Pero katong iya ni Kristo, mao to'y una mamangon. Nga namang mamangon to. Aron mo rin within 1,000 years. Kinsa man itong nangamatay nga iya ni Kristo. Katong iyang gipamili, mga apostoles, mga propeta, mga evangelist, mga pastor nga tinuod. Tinuod. Na may tinuod at sukat pagkawala ni Kristo. Mo bitaw nang naninuod ko aron dili ko mapahera atong dili maninuod. Mo nang ningon siya kanang comprehended ang verb ana imbis kanang grasping the nature ba kanang pag buwa ka ng nature gani kanang unsa gyud ng light. Mo nang gingon comprehended the significance about light. Unsa gyud ng light? Meaning yung pa sa dictionary ha tawanon pag ini kasabot pa tawanon. Unable to comprehend what has happened. Dili siya kasabot unsay nahitabo. Unsa man ang light mo nang light wala nasabtan sa tao nga ang light is life. Kung wa ka napahayagan, mo nang wa kay life, mo nang mamatay ka kay ngano man. Wa makasultihi, pero kung nasultihan pa ta atong unang panahon, siguro ang akong mama, akong papa, kung ang pastor nagwali pa about ini di unta mamatay, makapadayon pa unta. Makalaho tayo unta sila. Kaya nga naman, ilang man gidawat ang live. Unya, sa diya nga mo dawat siya live, nagi light, nagi tanyag sa ila, aron ka ng live, maglakaw ka sa light sa Ginoo. Mo ni ang light. Si Jesus Christ is the Word. Si Jesus Christ is the life. Si Jesus Christ is the bread. Jesus Christ is the light. Mo ni atong kanon, mo ni atong kahayag, diin man ta padulong, labi na kining kalibutan nato, going to darkness, gross darkness yun, totally gayod nga, ngit-ngit na niwa na tayo pag-asa, sa diyang at kita gayod, dilit na kabantay. Mo na iyang gingon din yang sama, nahisulat na nga ang tao gayod, di gusto og light. Ay, kung ina nga kamo gusto og light. Mo bita na, nagsulti ko, nagwali ko, ipadayag daw ning light, nga ang Ginoo gayon is life. Wala kung mga lagad mo di ginumatay hangtod pa moabot ang 666. Hangtod pa mo moabot mo 90, amot makaabot pa mo 90. Ako gani malipay ko, Lord, makaabot pa man og 75, okay lang. Pero balag di ko kaabot basta ako makaabil ko ana, makainirit lang ko anang 1,000 years. Mo na iyang bot pasabot. Ato ning basahon nga no mangwa man sila kasabot aning light. Wa gid sila kasabot kabaw mo anong synonym, another term name of kanang gitawag og comprehended. Ingon pa sa dictionary ba kanang synonym, another one ba English. Ang buhat pasabot anang comprehended aron masabtan ta na appreciate. Ingon man ang bersikulo did comprehend it not. Ingon pa ni Jesus Christ, wala sila kasabot sa light. Wala sila kasabot sa light. Manang gingon imbis makasabot, wala nila na-appreciate. Di sila ganahan ba? Nga matod pa niya, wala na catch on. Ingon pa sa dictionary.
wala na discern, wala na get, wala na grasp, wala na perceive, wala na recognize, wala na sense, wala na understand. Ano, mga wala. Kamu, naka-kuhan mo, naka-catch on mo, kung sibot pasabot sa pulong sa Ginoo, wala na-catch on ninyo. Mga bitaw ko, naka-catch on ko bitaw, nga nung mga lagad man ko, kung mamatay man lang ko, wala na-catch up na ko ba, nga, kung sa pa may pulos Ginoo, mangayo ko ni mo Lord, tabangi ko, parang kalisdanan, nga nung mangayo man ko, mahadlok ka maun sa mga sa kalisdanan, mamatay, kuyaw, pait, sakit, manang natay Ginoo nga atong sampiton unya sa may tuyo nimo sa Ginoo luwason ka. Sa tinuod lang ang Bible nagtudlo si Kristo ni ani aron pagluwas gyud nato sa life. Kay nga naman atong life man good is ang penalty ini atong life nakasalaman penalty is death. Wala si Kristo mo ako na lang magtubos ninyo. Ako ay magpakamatay aron dili na mo mamatay. Mangsunod mo na ako pod follow me. If any man come after me unsa may iyang gingon deny yourself. Ayaw mo pagbuot sa inyong paggalingon. Take up your cross. Kanang inyo ang pag-antos nga bilang Kristohanon. And follow me. O musunod ka kang Kristo. So, therefore siya atong life. Kay siya matong isunod. Muna, wala lang na-appreciate nila ba ang life na gingon ni Kristo. Para kamo. Lagi mga pastor, wala ka-appreciate sa life nga gingon ni Kristo. Kanang life nga gingon sa John chapter 5 verse 24. Siya ro na pudwa sila kabasa. Nawan sila kasabot, anak. Wa nila na-appreciate, ang ilahan ang gi-appreciate katong it is appointed unto man. Wa nang gimuwag yun ay kakasabot. Ang ilang nakasab, katurang, appointed unto man. Wala nila na-discern kung sa gibuot pasabot yun sa pulo sa Ginoo, wag yun ka-discern. Kay kung mga lagad man ako mamatay ko, di na lang. Wa siya, ro giingon ni Jesus Christ, who shall endure into the end shall be saved. Ya kung mga tanata, kung hindi ka lahotay Lord, may gani, wag gingon ni Jesus Christ. Ang di kalahutay, Lord, way nangutana po disipulo. Ingnon yun ni Jesus Christ, who shall endure into the end shall be saved. Kanya kung di ka kalahutay sa katapusan, masave day ka. Siya ro po. Muna nga, way tao mangisugini kay basig mga suko. Sinuod maging mga suko. Si Jesus Christ manggani, gituyo, manggito ni Kristo nga, sila gayon dili mo dawat bitos sa atua. No? Di ba? Mo matoy paglukat sa tuwa, mo nang wagi patuhua sa Ginoo sa ilaha. Si Paraon wala gyud gi hikap dayon sa Ginoo nga mutuo siya with one miracle lang. Gipaagi pag yung napulo aron makit-an jud sa mga Israelite nga ang ilang Dios nga ilang gialagaran gamanan. Ya kay di mo gyapon mutuo sila mo na kita karon. Gyapon ta mutuo mo na mingon ko ninyo karon ha. Mutuo ba mo nga dita mga matay? Diktado mata sa Ginoo, di ba? Depends nato mo na gipang sulat daw siya ron ang pudili nato ng tanawon, di nato tuwa na. Usa lang ato nga ang magpaabot appointed and commandments today. Mao ni ang condemnation o gusto mo nganong condemnation? Nganong appointed ka? Condemnation man ang appointed today. Anong gikondem man ka sa Ginoo ngadto sa kamatayon? Ingon pa niya diri sa John chapter 3. Verse 18 to 20. He that believeth on Him is not condemned. Kinsa katumutuo kaniya dili na makondem. But he that believeth not is condemned already. Kanang dili mo to, condemn na daan ha. Because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Tungod kay wa man sila nituo sa kanang only begotten Son sa mismo sa anak gayon sa Dios kang Jesus Christ. Mingon siya nituo man ni. Pero nganong nakondem lang gyapon mo ni nganong nakondem mo. Nituo man mi sa anak sa Dios o pero nganong nakondem man sa verse 19. And this is the condemnation. Mo ni ang condemnation, ang nakakondem di sa ila bisag nituo sila kang Kristo Jesus bisa pag magwawali, bisa pag pastor. Nga matod pa niya, and this is the condemnation. The light is come into the world. Ang kahayag ug ang suga niabot diri sa kalibutan, and men love darkness rather than light because their deeds were evil. Tungod kay ang darkness gigugma pa kaysa kinabuhi sa kahayag.
may gusto pa niyang darkness. Tabang mo sa ng darkness kanang walay pagpahayag sa pulong sa Ginoo ba. For everyone that doeth evil hateth the light, neither cometh to the light, lest his deed should be reproved. Aron ang iya daw kuno, mga binuhatan, kuan yun, matuman yun, gusto yun nila nang gingon nga din. Matod pa niya, ang matag usa manggod nagbuhat og daotan. Ang nagbuhat og daotan mo na nagdumot sa light na nandi gani gusto gani badlungon. Abi nimo unsay daotan nato number 1 wa lang mo kay balunong kanang Kristohanon ka nga napakay kaibog daotan man na. Ang gitudlo sa Ginoo wala na kay kaibog. Mga laga na ka sa Ginoo nya usa man di nato magbuhat mo na gingon mali. Ang buhat pasabot na mo, kanang gibuhat ni mong business, kanang gibuhat ni mong trabaho, ayaw butang ikaibog nga gusto gina ni mo, halos na lang dili ni mo mabuhat ang sugo sa Ginoo tungod ana, nang gingon tungod sa mga trabaho dili, baliwalaon na lang sugo sa Ginoo. O kita na nga, saan man mo pagbuhat, pangayo kanunay sa Ginoo kung nagtrabaho ka, ingnon yun ni mo, Lord, ayaw ko ilid nga ako matintal ining trabaho. Ang trabaho lang ko ining Lord, samtang napay panahon, pero nagpaabot yung mo bitaw na ako sa imong trabaho ko ming kulod dili nimo akong tumong. Magtrabaho lang ko samtang napay panahon pero Ginoo ang ako gyud ipangandaman nimo pagbalik mo. Tabangi gyud ko Ginoo. Mo man akong prayer magabi. Dili lang kay magabi bisag magbuhat ko. Wala gyud ko nagunong nga ang trabaho ko. Mana malipay na inong ko magtrabaho bisag na ay gitawag og problems. Lipay lang gyapon kay ngadto ba. Ang akong gikalipayan ang mga tao wa kay balo ba ako na kay balo ko nga Ginoo. Unang gingon ni David ba nga prayer na sa 51 Psalm 51, restore unto me the joy of my salvation. Di-restore niya kanunay ang ako ang kalipay. Sa kaluwasan ba nga na ako'y kaluwasan. Ginagawa sila basta ako Ginoo luwason ko nimo. Wala ako gi-restore kanunay niya ako kaluwasan. Gipahinumduman ba nga ako maluwas ko. Restore unto me the joy of my salvation. Last, mo na yung gingon diri sa Isaiah. Last na niya. Napag-upat ka page ko diri, pero last na na po ni. Isaiah chapter 60, verse 1. Nagkingon na siya daan na muna sa mga tao niya. Arise and shine, for the light is come, and the glory of the Lord is risen upon thee. Verse 2, for behold, the darkness shall cover the earth, and the gross darkness the people, but the Lord shall arise unto thee, upon thee, and His glory shall be seen upon thee. The verse 3, and the Gentiles shall come to thy light. O, kinanglan mo at ta sa light. Muna nga, bangon mo, sidlat mo, kay nga naman, ang kayag, gipadayag na, ang himaya sa Ginoo nga naani mo ni rise na ba apan di mana tan-awa ang kangit-ngit mo cover nga sa kalibutan gross darkness manang people but the Lord shall rise upon di niya ang Ginoo mo buhi lang na o mubangon na ang iyang himaya shall be seen upon di aron ang paghimaya makita gyud kaniya. Mana ang Gentiles mudokol kaniya giingnan niya mga katawan, arise and shine. Kay nga naman naa na sa inyo ang glory pag-abot ni Jesus Christ nagdala na siya glory. For the glory of the Lord is risen upon thee. Aron ang mga Gentiles ba makakita niya sa po atong waton. Ato po ipakita ang paghimaya sa Ginoo kay gitawag mata nakakita mata sa kahayag. Labi na nga ang kalibutan ron. Mao na iyang gingon din niyo. Behold, the darkness shall cover the earth. Ang kangit-ngit mo cover na nis kalibutan. Sao na lang nato. Manang gingon niya, work while it is day, the night cometh, no one can work. O bitaw na nga din, ang light na to, mauna ang paghimaya sa Ginoo. Mauna ipadayon na to, ito ng puhon. Ang to pagbalik sa Ginoo. Manang mingon ko, pabilin din mo sa Ginoo. Kanindog ng tanong.